Ingon nila kuan daw ka. Ingon nila gamay daw kang utin. Ha? Ang taon. Ang problema ng gamay. Oh. May problema. Oh. Ngano man? Ay. Ay, dila. Ha? Dila, dila ba? Dila. Dila? Taas din mong dila. Oo, ah, taas. Tanaw, tanaw ka. Ano? Hindi pa di babae ano? Ha? Ang usa-usa mo ka na ganahan ng bay, tila, tilaan gani mo. Kailangan din nimo. Oh, tila jud. Mo na Pero usa mo mo na mo na imong kuan para mo na imuhang imong i-implement Oh. sa mga lalaki. Sa gamay kag utin. Sa tila gud nindot ng tila. Lami ang babae Oh, ano? ganahan yung bayo na. Mo ba? Buhang ako. Ang imong ganahan na bahalag dili ka ganahan basta ganahan lang ang babae. Oh. Bahalag dili ka ganahan basta ang babae ganahan lang. Oh, ganahan bay. Usa na akong gana sa bay. Mo na imong pinaka-importante. Oh, importante na. Niya kung dili ka paganahan, niya ang babae lang maganahan, okay ra nimo. Okay man ako basta ang babae ang ganahan mo bay. Mo na importante na. Mao jud ang importante. Oh, importante na ganahan mo bay. Mao jud. So mao na imo itudlo namo. Oh. Tudloan, tudloan ta mo kay ako tiguang na ako. Ah, Tiguang din ako. Pero kaya pa nimo nako karon. Aw. Aw kana lang. Dili na ko karawasan. Mga Lima-lima lang, lima. Lima. Malima. Ako usa ra ka round. Sara karon lupi gas tiguang. Pero mao jud na imo ang Oh, mo kaya ko nga. mao jud na imo ang unsay mao jud na imo ang si tawag na. Mao na imo ang Mo na akong Pinaka-importante. Mo na isulti ko ninyo kang mga batanon. Mao na pinaka-importante sa imo ha na lipayon jud ang babae Lipay mo babae nimo. para dili Maganahan. Arong ganahan. Para dili mo Dili biya. dili ka biya, dili biyaan ka. Dili ka biyaan. Kung dili maganahan ang babae, Ah, biyaan ka. Ang ganahan mo. ano din na? Usa usa importante na nga tila tila. Hindi mo kumutila kay bahuman. Anti ka. Tila. Ay lang tila kayo. Kaya go, kaya kan siya kaya kang tila. Mao jud na siya. Biyaan ka ng bayan na. Mao ba? Importante ka ng tila. Ano din na jud? Sugsupa, sugsupa, murag daw daw ba? Ha? Oh, Suksupon jud. oh, sugsupa yun. Kahit tingil. Oh, susupo na nimo. Ano na? Grabe kuyaw. Tidiki, tidiki. Oh. Ay, ay, tidiki. Dila na tidiki. Oh, tila na kit-kit. Tila gapit kit. Tidiki ba? Unsa pa na siya? Ah, basta lit-lit na Dubai lagi na. Oh. Tila na kit-kit. Yaw. Wala sa kaganahan ng bayo na. Ganahan jud ang babae na. Oo, ganahan. Ay, Stingy. kung mao na yung pinaka-importante. Oh, stingy. Stingy yun. Mao din naupaw ka. Ha, oh.